Mulusod kami. Hello guys, mulusod kami karon guys. Mating namin ko. Larga. Asa na pa day mong pana? Buka beli. Okay po. Dire. Dia koy. Anak koy ba? Dire koy padung koy ba? Dire oh. Rayo, kuha ka mo ba? Sud birada guys para makakaon guys. Bugawa sis, bugawa sis. Siya ro di ta kakuha ana. Ora dito dapit koy oh. Mura nilihok dito oh. Alam dia ya. Ale ayaw diha. Ano na. Oh, sana mo? Sana mo? Uy, ito na isa. Naisa koy. Ito na isa. Uy, nakakuha ra gid ni guys. Kuha. Nakakuha ra gid ni guys. Kay makabuhi. Ayusa. Kakuha na mig isa guys. Ay lang ha. Kana, dako. Kana koy. Dito ta koy, balhin ta dito. Pikas. Anay ulan. Oh. Dire koy. Balhin sa mi guys kay Minus guys, Minus, isa ra ka mo kuha. sira kabuok nakuha na mo. Basig dire dapitas pikas. Balhin sa mi dire guys. Bot. Uli siguro to. Bugawa sis. Na. Bugawa. Bugawa. Na. Tara, Sudya. na mo. Saya. Kuha jud mi guys. Ay. Kuha na pud mi guys. Diri butang diri. Ikoy, diri bu. Kuha na pud mi guys. Uli na ta. Oh, nakuha kami duha gid oh. Ibutang na diri, ibutang na lang diha kanan na sudli. Ayaw. Kay mo hapan ng huktan. Oo. Si, Ibutang da. Ya, murag ituyok rag balik. Wara ya magigsik. Kus ganiya ang hawan pantat. Ana, lubid kuha nang imuhang kuan. Pukot. Okay. Tara guys. Okay. Okay. guys, ito Ito na na guys. Kakuha na guys. Tada ka mo guys. Guys, Ito na mi, nag-ulan na guys. guys. Duha ra imong kuha. Batsi na mi Success guys. ang amo ang pagpamukot ron pero alanganin kay duha ra nakuha na mo. Lain mo yung panahon Goods lang guys. yapon gadag ko. Laing panahon Balikan karon ra guys. mo ni sunod adlaw. Ah. Ay. Ito naman guys. Dali. Gabi na guys. Ito na guys. Ang among Extra rice. salamat kayo aning one Lord. Kuha na mo ganiha nga pantat. Salamat kayo ani. Dili ka makita ka. Pag-init. Dili guys, kay mo na ni. Lami ang karnitor. Kung saan naman nabugak na magkakalit yan, yung magkadaog ng kuranan. Mas nagkaon ko guys, kugtog. Naman daw po bata dali oh, maapil. Gwapo. Biradong kay muni bata nga kusog mo ka og pantat. Buyitan. Bata nga kusog mo ka og pantat guys. Ano siya guys? Nami kauban guys nga bata nga kusog mo kaon.
Oy! Ah! Hmm? Ang bata guys, nakusog mukha. Grabe, tambo kayo, no? Hmm. Nantika ang angin guys. Angin. Ah, gumito mo eh. Lami. Gwapo pa, Guys, gwapo. oh. Kami tayong unod sa Ano guys? tambo kayo ang mga pantat guys. Kaya Grabe ang kuan. Guys. Nagya. Hmm? Si Ship ya, one Ship ya, busy. dugo. Hmm? Dugo. Bata na kusog mukha og pantat guys. Lamig kayo guys. Ngayon ka guys, lamig kayo. Gwapo kayo, no? Okay. Tamis. Ano ni ate ko? Ayo. Gwapo. Guys, thank you.